pasahero sa ko karon be. Lalo mo itong sulod. Sila na nakugugas oy. Basi kusog pasahero karon. Padug siya pa. Ang kailangan ako motor be. Ano ko? Gaya sa motor oy. Ay, may motor na nga. Nagbapo na motor oy. Ano kaya sa kanila? Ano na? Ay, ano na? Para pre! Hey! Kila ilatag ni mo pre? Kila pre? Kila pre? Alis sakay. Sabiya kayo ng motor. Dilo nga. Mahuli ka na pre ah. Sabiya kayo eh. No. Shout out day ko kay Nick Jan Nubila ang pindate. Shout out day ko ka Arthur Telinting. Ang ano mo kuloy, ganti mo day ka cool. Shout out po day ko kay Kevin Aparicio. Salamat sa pagsuporta sa mong vlog.